Sa panahon ni Noah kaniadto, ato makita nga ang kaning gitawag og pag ingon sa Ginoo judgment nya ipabuhat sa ila ang ilang preparation. Ato makita ha, human nagibuhat ang arka 220 years unya nanulod na sila diha noon sa time nga wala nagyoy silent na kayong palibot 7 days nga gitawag og wala na gitawag og lihok-lihok. Wala na move sinuwa nga magwali, wala na mag-prepare pa sa ark, complete na. Kung siya itabo, sa 7 days nga gitawag og silent. After sa silency sa Ginoo sa 7 days, abot ang judgment sa Ginoo. So takabalo kaning silent karon nga murag ana mo kalit lang og abot ang Ginoo. Kaya nga naman, kaya nga ito makita ang judgment sa Ginoo sa unang kapanahonan, gina-base permi sa gitawag og unsa ang iya sa Ginoong observation sa tao unsa tungod kay ang kalibutan corrupt na kaayo sa ingon siya ang Ginoo nagdeklarar na nga hukman ako kalibutan naman tungod kay ang sala sa tao dunot na kaayo. Do you think ang kuan ron ang kanang gitawag og kuan nag-reverse ni noon ang kinabuhi sa tao ron imbis makasasala nahimo na ang tao ron nga di na makasasala misamot kaayo pagka makasasala ang mga tao karon.